sa mga sibaw karon nga managan pagka-presidente sa 2028. Kay kinigod karon mahigala. Grabe harong panahon no ang layo pang 2028 pero ang campaign grabe na. Asa kaning campaign mapunin kang Sara mahigala nga iduot si Sara mga sugid tig paminaw. Smear campaign, no? Para nga mawagtang siya sa 2028 nga presidential race. Ang uban, campaign po mga kinahinay po og gimok na. Nga naman nagprepara para sa 2028 election. Mao man nagiingon nga early bird catches more worms. So malagmit mao ni ang ilang ginahimo sa ubang mga kandidato. So in fairness mga kagalaan, si Senator Risa Hontiveros maoy sayo-sayo gyud mahigalang ni tuyok-tuyok na siguro day. Kay kato si Leni Robredo ni angkon man Leni Robredo wa lagi say plano ko no adto sa naga mga higala. But atong ipakita na ila mga naong gihapon ha. Ang mga managan mahigala presidente by 2028 nga kuha na ba? Sara Duterte depende ni sa unsay may tabo ining impeachment case nga iyang giatubang. So si Sara Duterte mudagan mahigala ni declare naman na kining upat gyud ang maoy malagmit mo ni mga ngan mga higalang ni tumawron. So kini si Sara Duterte mudagan pero depende ni sa resulta unya sa kini ni ang impeachment case nga iyang gatubang. Si Leni Robredo niingon na nga dili mudagan pero kung panalitan og siya ra gyud mo'y taas og rating. Kay so far mahigala si Leni taas man gyud rating sa kandidato mahigala sa taga Pink. Sa kandidato sa administration si Erwin Tulfo, no? Taas-taas og rating. Si Risa Hontiveros medyo dili kay taas og rating pero nagkugi karon og libot-libot mga sukit tig paminaw, no? In fairness ning Risa may gala to. Asa dapit ang graduation siya may speaker. So hinay-hinay na nga to gimok kay kanang mga estudyante, siyempre inig-speaker ka dito, ang mga estudyante makailan nimo, makamit ka sa mga estudyante ug ang mga ginikanan. So kini si Tio mahigala nga graduation dito ni sa may asa dapitan ni sa kato sa Tio lahi po to sa Southwestern University. Si Tio Tuburan, no? Dito mahigala si Senator Risa Hontiveros nga maoy speaker nila mga sugid tig paminaw, no? So naa sa opportunity nga ma-meet nimo ang mga estudyante o ma-meet nimo ang mga ginikanan. Bisan pa man tuod og dili gyud ka kampanya mahigala nga kini ni ang mohipahimo ka og hard campaign pero the fact nga nakapakita kalahi man gud ni kita mga Pilipino man gud kana mag handshaking dahil dako man ang butangas mga Pinoy mo na nga mudagan ka gani kanang mga mudagan mahigala mo suloy gyud ka dito sa field manglamano ka gyud dito kay lahi man ang effect kung nakalamano ka gyud lahi man dito sa gawas nasod mahigala ko naka-observe man kog election dito sa Australia mga kagalaan wala oy wa gani mga materials dahil nga kanang mga pamilit nga mga kon wala oy mingaw kay election dito ang mga tao dito mahigalap moadto sa mga mall adto mobutar na pero dili kay para sa ato ang election sa ato grabe magyud kayo gud kay unsaon man gud ang ato mahigala ang panginabuhi sa mga kagalaan og napoy ba nagsalig mahigala sa politika nga panginabuhi. So siyempre apektado sa sila unsay mahitabo sa ilang kandidato mo nang campaign gyud og mayo. But dito lahi man. But kining kita kuan gyud kanang gusto gyud mahigala makalaman no. Inana no. So sa US mo focus na sa debates day, no? O dito sa bang mga kanasulan but kita sa Pilipinas kinahanglan makalaman no. Unya kini advantage ni og maimbitar ka mga higala ron og kuan kanang politiko ka. Mo na ko giingon og asa dapit ng tapok-tapok hay dapit tanang kuan og naa invitation adto kay gyud. So kana graduation natapok ko na mga tao. So doon na kay captive audience na daan. Nga dunay mga tao nagtapok, dunay mga estudyante nagtapok, dunay mga ginikanan nga nagtapok. Maabot ka dito, speaker ka, naminaw sila nimo, nakapresent ka sa imong kaugalingon, nakapresent ka, nakapakita ka sa imong gilas, buhan ang mga tao sa dito makakonsider nimo. Kay lahi gyud kaayo o wa ka kapakita. So kini si Risa ron nagkugi ni karon sa pagtuyok-tuyok mga sugid ti paminaw kay humans tuburan ni ari mo po sa SPINMA Southwestern University.
siya pod mo speaker mga kagilaan. Nya human niya na dunay press conference nga gipahigayon og unya mibutyag siya nga iyang gikonsider ang pagdagan unya mga higala sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Bitaw kay kung panalitan si Lini gyud o di na gyud modayo og dagan. Lahi pod to prinsipyo si Lini. Although pwede pa gud na manghigala nga ilag yung konbensihon og maayo panalitan og butan ta lang nga taas ang rating ni Lini. Palihara ko na pagka dagan niya pagka vice presidente dai di man sa ganahan si Lini mo dagan vice presidente. Hesitant man gisa kayong kuan to nya at that time gi-convince gyud siya hasta sa Pinoy mahigala nga mao ay presidente at that time. Unya kana gud ana ang Malacañang mismo may mo-offer nimo. Niya lang hinuong partner at the time si Maruhas. Pero isip vice presidente dako tong butangan niya. Wa man siya ikuan. In fairness si Lini dili siya atat niya mudagan pagka vice presidente at the time. Unya kay gikuan man siya, gi-convince man. So naahat siya dagan. Even sa pagka presidente na di man ngayon nga atat to si Lini. Pero na-convince kadugayan kay siya naman mga higalay taas-taas og rating. So kini karon bisag naning kamot ni si Risa, at least may galadona sila reserba panalitan og mudayon ko si Lini nga di mudagan na si Risa nga andam og tagana. So nagkugi po si Risa og libot-libot na karon sa mga graduation ina na. Unya si Sara lahi po ning Sara mga kagilaan kay nagsige og libot-libot day. Natoy ngadto gani sa sukuan ato ipakita pa to picture niya sa pumpunan dito sa among barangay dito kugikan may gala kay fiesta sa amo uton na San Antonio de Padua pero nya taod lang. So libot-libot mga sukid di paminaw. Pero si Risa miingon siya mga higala nga iyang gi-consider kana. Kay tan-aw ni Moron goy kisama yung mga kandidato kuno karon. Sa pagkakaroon kusog kay si Sara. Sa surveys mga kagilaan, kini prangka pag-istorya ba? Di tanang atik-atik istorya kay kanang atik-atik istorya dili ka matuuran atong istorya di ganahang tao maminaw kay mura man ka nag-imong gimislead ang mga tao. Imong giatik ang mga tao kini ako mga listeners DYHP o GAFM. Purya-buyag dili ni kanang atik-atik ni istorya. Way atik-atik ta. Ang kusog gyud karon mahigalang kandidato si Sara Duterte gyud. Mo nang ipatangtang gyud nila. Nan kung panalitan og ma-erase si Sara sa 2028 o makonbikto. Di at least open tanan mga kagilaan nga kuan. Although ilang gi-preparar sa basti mga kagilaan, pero prangkang pag-istorya lahi mag-basti ni Sara. So malagmit makasukol na sila kung si basti lang ang ibutang. Malagmit. So nangandam pod mga higalang uban. Although kini nang karon man gud nanggawas naman yung mga issues gani sa Rafi Tulfo mahigalan nanggawas naman sa mga issues. But malagmit nga mulihok sad ni although si Rafi bingon sa siya nga wa kuno siya nagpadili mga kagilaan pero kini kong padili ni Rafi o kini kang Lini nga padili medyo dunay kalainan kay kini si Lini mo mingon dili kumdagan dili man gyud pero doon nagi pag-convince niya nga ikaw lang dagani lang nagyud kini si Rafi wa ta pa kahibaw pa ani kung saan iyang padili o dili or sa bagyod no okay nan basi Risa Hontiveros ni adto sa mga eskwelahan ug unya nag-press conference may gala og niingon nga ready siya. In fact nanggawas ni karon sa mga newspapers ang iyang pagpahigayon sa press conference kagahapon og ang iyang paingon nga iyang gi-consider ang 2028 nga eleksyon. Ato paminawon ko ni dong courtesy ni sa kwan. Sige kani be, betong paminawon. Aron nga mabati na to si Senator Risa Hontiveros. Daghang salamat sa mga nag-express ng ganong confidence sa akin. So I am seriously considering it, preparing for that possibility. Kaya I think it is really necessary na magkaroon kami from our ranks ng strongest, best, most attractive and hopeful offer sa ating mga kababayan at mga kapwa-botante. And I'm looking forward to that moment na end of this year or at the very, very latest sana, first quarter next year, magkaisa kami sa aming ranks around whoever will emerge as the strongest contender. So magkaisa kami, there can be only one para may fighting chance. Then, laban na. Okay, so kinalan nga mag-usa sila. Kay kinana ang og dili mag-usa gud ang kuanday. Og kinalan one-on-one gyud ang fight ni Sara og ni Risa. Kung panalitan si Risa ang ilang field as presidential candidate. Kay kung magkabuwag-buwag man gud, medyo alkansi.
Kay ang Duterte mahigala nga habig solid man. Mo nang karon sa survey dili pa kon sa kay na may uban mahigala nga pabor sa kong komentaryo ganahan kay maminaw, ang uban mahigala nga kwan suko kay nako kay nganong maingon kong number 1 Sara. Number 1 man gina naman na sa SWS. Naman survey di man ako naghimo sa survey. Mabitan ang ipatangtang din nila paningkamo tama sa ginhawang ma-convicto sa impeachment. Kay once ma-erase si Sara diha sa impeachment, ma-convicto di open. Medyo doon ay chance ang uban. So, karon kini ni ang di amang ko nag-text nako dire. Unsa man bro, ako kang i-mention di lang. Di ako ng amigo ng abogado nag-text nako pero di lang ko i-mention niya nga siya nga si Sara daog na basta pirdigana. Risa Hontiveros kung daog na ba sa pirdigana. Ako lang dipinsahan iyangan nga di ma-mention kay na daghana hinuoy ako mga listeners may gala na amos gobyerno ning uban. Kanila yung mga sundalo day, mga military, kanang mga pulis, dahil naminaw na to. Di lang po na to ikuan kay naagos na diha. Astil aligriha kaning hitabua mga sugid tig paminaw. So kani iyahay ni Ron og pangitag pamaagi pero mo lagi na kung panalitan di ay og di kadagan si Sara di at least ready nandaan ang uban. Pero kining gihimo ni Risa in fairness niya naa say target nga mudagan nagkugi sa siya libot-libot nandaan. Kay lisod man kay na mahigala og nagplano ka nya wa ka magkugi. Unya do na toy mga pakilig-kilig po nila sa Senado ron nga Winry. Unsam nang Winry? Win Gatchalian di ay og pares mahigala si Risa Hontiveros. Kay kini si Win Gatchalian bachelor man eh. Nya kini si Risa biyuda man si Risa din no. Oh. So single sila pareha. Mo na nga mo kilig-kilig sa kuno sila sa Senado karon. Kini nga tong salida sa Senado no pagkakumpleto baya gyud. Naata ng lamas, naata ng ingredients kung himuan nig pelikula mahigala mo rating. Gikan pa mahigala sa inilugay mahigala sa liderato, dunay dinaganay mahigala ni bato, murag action movie ba? Plus naapay mga nasagol nga mga love story. Dagan si bato mga higala, dunay buto-buto sa Senado, pero ba thrilling ba? Unya diunay away ni Ruben Padilla og ni Kiko Pangilinan. Nya ma-involve mahigala si Sharon Cunita sa istorya sa mga tao. Yan sud to mga sakop mahigalag kanhi mga sakop sa Philippine Marines, giatangan mga kigalaan, nagkabulyasuhay mga higala. Pag abot dito mga kigalaan, nya hantod karon ni ana nakuha ng leadership mahigalang Win Gatchalian o gitugpo mahigala si Win Gatchalian o si Risa Hontiveros pagkakumpleto. Og himuan pa nato ni og kwan kini ni ang salida mahigala movie ni nga kwan mo rating kini tan-aw ko ni daghay mo kwan ni kasama kay nasagol man action di ay love story datanan. Ano si Senador Risa Hontiveros nga ni tuyok-tuyok na mga higala pagpangandam na ni kay matod pa niya ready siya og serious siya nga giyang gi-consider ang 2028 nga election mga sukid tig paminaw. O dunay pangandoy mas mayo gyud niya mo kugidaan. Sakto sa nang himo. Kugidaan. Tanawon may gala mga tao mo dawat di okay. At least makatesting po siya daan may gala kung sabay acceptance sa mga tao. Kay kini na bang mudagan kay presidente dako kay gasto so kinsa may mo sponsor may gala kana mga negosyante tan-aw taas ka rating mo amot sa na para sa campaign mga sugid tig paminaw kanang sa mga pagtuyok-tuyok nimo inana no di man na lalim sad mga higala. Pero kung ikaw may sponsoran sa administration way problema sa kwarta kung bati gyud kayo. Mo na nakabintaha kanang oposisyon may higala dili ikaw may administration problema kay gyud kwarta na sa campaign period but kung taas ka rating nasa mahigalay mo kuan nimo. So atong ipakita si Risa Hontiveros may gala sa dito sa sitio sa Tuburan man to inday no. Unya diri sa may Southwestern University ang iya mahigala mga pictures mao ni mga kagalaan o gadunay press conference gipahigayon
At least nakamit siya sa mga estudyante, nakamit siya sa mga ginikanan, mga pagpangandam na ni. Apil na ni sa mga pagpangandam, mga sugid di paminaw. Pero si Sara Duterte sa Miguel na sige sa daig suroy-suroy, katong dito may sa Mindanao nga mga nalinugan, dito si Sara Duterte. Nanikalit na nag-abot dito sa among barrios, Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte, day. Ito sa, kuan, kanyo, nanagkot ni dito may sa kuan, kaya kinigaw among patron dito sa Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte, fiesta atong kuan, June 13, milagroso na yung atong patron dito. Ikalit nag-abot dito Sara, pero wa pa'y fiesta nga niabot dito. Nag-chat na ko si Ati Dayang na unsa Sara Duterte kalit nag-abot dili perting kalmahar kay day. Wala ba yung mga bodyguard niya kwan? Ay, simple kayo. Niabot ito na nagkot mga sugid di paminaw. Mo ni ang kwan dito ni sa among baryo mahigala. Ako'y iski chairman na nasa una diha. Na kami sa Inday Ken galing niya na ngadto mi at mga kabanans DYHP doon na ta mahigalay mga gipahigayon nga mga kuan dito, mga activities kanito with Unilab, no? Mo ni ang iyang pag-adtos Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Nag-abot pa mo dito ba Attorney Garizalde Durna? Kay namista mo po si brother Gary dito. Mo ni dito may galas Barangay Pumpunan, San Antonio di Padua ang among kuan dito. Niabot dito Vice President. Nyaway daghan nga kuan ba? Kalmahan ang pag-abot na inyo bito si Kapitan Dayang Martinez ako nga wa rin ni Sara kumpiyansa man ni galit sa Pumpunan. Wala ba yung mga gwardiya nga kuan? Naa siguro mga kauban na pero kinini ang dili na nga kuan ba? Nya kana mong baryo mahigala usa na sa mga critical nga barangay kaniadto sad, no? Dugay-dugay na hinong panahon mga sugid di paminaw. Pero milagroso na among patron din ha. So kini mahigala mao ni ang mga pictures dito sa Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Nakaadto ko pag fiesta makigilan po nagdali sa kudayon wa ako kahapit sa inyo Ati Dayang. Kay na pertinaghan ang activities na mo sa kuan kini ni ang sa Cebu. Adto lang ta mahigala at least nakapakita ta dito atol sa fiesta. Atol gyud sa kapistahan nakapanagko ta nya nakaapil tag misa dito sa fiesta gyud pero hapon na pagkaugma sad so si Father Adonis Day Bungo. Good morning mo Father. Mao'y nag-misa sad sa pagkapit sa 14 na nakaapil sa ko sa iyang pagpahigayon Santos nga misa o daghan tag mga kaigsuonan nga to dito. Pista ko na sa amo day kay nundon ka sa una day daghan na kayo misa novena pa lang gani pati daghan ng tao na samot ang pag-abot na gyud sa fiesta. So kini kang Sara wa ni sa madto kanang actual gyud nga fiesta. Mga misa novena pa ni yang gatuan kay pag fiesta ka madto pati sa mukas sa mong barangay tungod sa kadaghan mahigalang mga managkot. Kung fiesta day mamao man si Simala Inday Ken. Kanang every 13 ba daghay managkot labi na kung fiesta gid niya kanang June 13. Manang pagtindaghan na kayo mga sugid di paminaw. So mao ni ang kuan dito mga activities nga atong na obserbaran pod kang Vice President Sara Duterte o yung man sab si Risa Hontiveros nga nisuroy-suroy na sad mga kagalaan og sugod-sugod na kay sila man may magbangga matod pa mga kagalaan og 2028 election depende kung dili ma-konbikto Sara Duterte kay ma-konbikto ganini di si Risa at least kapangandam na sa day, no? O niya si Rafi Tulfo nag-interesado man sad mga kagalan although ni balibad-balibad ni pero medyo interesado mo ning upat ka buok nga mga nilutaw nga mga pangan nga mga managan sa 2028 although si Lenny miingon siya nga magpabilin siya sa Naga, si Rafi Tulfo niingon nga wa kuno say plano, si Risa mooy kuan gyud nya nag-seriously nangandam para sa 2028. So one-on-one, pulos babae itong kandidato kung palitan mag one-on-one. O dili makonbikto si Sara. Risa versus Sara. Pali-palihara ba yung mga kuan? Paraim-raim na ba na to? Risa versus Sara. Askang ilngiga. Pero makonbikto Sara, kinsa may kuntang Risa? Basti. Or kinsa man? Si Pulong. Oh. So tanaw no ni mga sugid paminaw. Tatagag pagtagad no?